nga gilibukan sa una ug dagat. Nagpuyo ang usa ka ulipawo nga walay bahandi gawas sa iyang kusog ug pagtuo. Nahigugma siya sa usa ka dalaga nga gikan sa pamilyang may kaya. Apan wala gayon madawat ang iyang buhi. Imbis nga marunong, iyang gihimo ang kasakit nga kusog sa paningkamot. Mitutok siya sa yuta ug nagpananong. Gisalig ang tanang kahago kang Santo Niño. Sa diyang wala paigo ang iyang napamatuan. Nilusong siya sa dagat ug nangisda. Nagpadayon sa katugi ug pag-ampo. Sa matag adlaw, ang iyang kinabuhi na himong saksi sa tinuod nga paningkamot ug pagtuo. Sa paggabay sa panahon, ang dalaga nakakita ng tinuod nga bahandi dili ang kadato, kundi ang kasing-kasing nga anda maningkamot ug busalig sa Ginoo. Sa pista sa sinulog, taliwala sa sayaw ug pagdayo kang Santo Niño, namunga ang paningkamot ug nadan-agan ng buhay. Usa ka istorya nga nagpanglungkod nga ang pagtuo ug katugid mo'y tinuod nga kadaugan. Pit, Senyor!